Production Center. Mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style. Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Ibayon ko ikaw. Kasilag style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imong anino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-ani sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa RMN Production Center. What's the style? Ako si Kyle, ginaingon. Kung sa imong pamati, hawang ang imong kinabuhi, pag-ampo, aron mahatagan ka giya sa kahitasan. Morning naitubos akong kinabuhi nga, di na ko mahimong mahikalimtan. Ay, hain naman ni si Tindo, eh. Ganihara kong nagpaabot ngaya kung kuhaon din sa kong gitrabahoan ng karinderya na maulit na rabang tanan akong kaupan. Ay, si Tindo na. Si Toto man di ay nga mo silingan. Ral! Gutom na kan ako eh. Ay, nanira naman nito. May dasa din na. Ablihin ang portahan kay gutom ko. Ay, gisira na gani. Nang limpyo man ko mo ng murag abli. Pero abli gid siya. Naklaro. Munsa ka? Ilo na ka? Wala, uy. Umuuli na unta. Pero naghuwat man kong dindo. Ay, wabot tayo mo iyaw eh. Kikitaan to na ako eh. Kikitagay sa uban. Ha? Unsa? Ako na ito do! Wala si Carol. Kaluoy sa kong uyab. Wala makapaabot na ako. Kung saan na flat man ang ako motor. Wala pag ko makapaybaw kay na-draining ako cellphone. Maulit na lang ko. Kung budritso ko sa ila. Luya ni Carol eh. Asa dito, Agi? Niliko lagi ka. Ano, betul ka na Leonel? Kadiyot lang. Ay, manaog na lang ko din, Hibe. Musakay na lang kong e-bike pa ingon sa ata. Pliti-pliti. Kadiyot lagi. Kadiyot lagi. May piton ako. Manaog na lang lagi ko to. Pitoy! Kanahan o kaya ka? Banggarin na kumataron! Usa? Uwe, pa may mauli si Carol Lindo. O, unsa? Nabugnaw na lang ang sabaw sa ingat ang manok. Kay, yaman kong gipalutuan nga. Wa pa mauli si Carol? To, nganong may hunong mata din yung dapita. Ay, kalma lang yung Carol. Nausa, eh. Nausa. Kadiyot. Kagit-gitin, uy. Nayag sa unahan, ato lang ipark ang imong motor. Siyatan yun. Siyatan kaya. Ha? Wala ko sabi. Ayo! Ayoko gaksaboy ko ba? To! Ay, kung balipari. Pero di ka mamatay! Carol, apo ko. Di man taong kagikan kang ardusin naman na sa kagabion kang uli, ha? Di? Carol? Oh. Uy,
Siya mangikabos akong apo. Maayo kay niya ka na, Gindo. Kay pakisulti si Carol. Pangunta na, kung di nga sagikan niya nung alas 12 nga itong gabi isa nga uli. O niya, karon, wagin mo gawas ang kwarto. Wagin niya mamahaw. Wapon maniod to. Sige ro, ako sa pakisultihan. Ayaw pamugos. Imo ni sa. Ano ako magsa? Kung wa pa ka magkitagay, imo unta kong nakuha gabi ug wa unta ko marip. Usay, narip ka? Kinsa? Ngirip kong tuto gabi. Kinsa? Nga nang mamugos magkampagawso na ko akong bana. Doon na sa ni mo, Dindo? Nako, wa. Pero ni Carol doon na. Isuko. Sugay mo na, isong lega! Ay, kinigawas kang biniuniwa ka. Ay, gali mo si Pagkalina! Unsalo? Mao ka niya, ang sukinan nun sa imong pagkatao, Kyle. Oh, Doon niya kabuhan yung nagmabdos ang imong inahan ni mo dong. Pero narip siya og ang imong amahan nakapatay sa rapist. Og tuwa na siya kayon sa munting lupa. Mao ka niya dong. kinsay ang ano. Sulti ko. O gatagi ko sa iyang picture. Gusto kong makakita sa akong papa. Kinsay akong bisita? Ikaw ba si Dindo? O ikaw ba ning niya sa picture? Ikaw ba ni? Oo. Ako ka na. O kini akong tupad si Carol kini. Dong, kinsa ka mo di? Ako si Kyle. Ang anak ni Mama Carol. Pa! Pa! Ikaw si Kyle? Dong, kadako na kunin mo dong. Dugay na ko nangutana ni Mama kung ain ang akong papa pero huwa siya musulti. Dito na lang ko nahibaw ni Lolo sa akong pagkaako. Pa! Dindo! Kyle, anak. Nga na imo pa magisultihan si Kyle pa. Nga napreso si Dindo. Pasalo ako, Carol. Naluoy ko sa akong apo. Pa, din ako gustong mahinumdum sa naitabo na ako. Gilubong na to na ako sa kalimot. Pero imo pa nigibangon pagbalik. Pinaagi sa pagsulti ni mo ni Kyle. Ngayong now sa Lex Pinon. Ayaw! Ayaw! Punon di ka na Ayaw, nagbuhat na to. Mabdos na ko. O sila na nga mahalin ni Maluoy ka to. Ayaw! Busi ko, mayroon na po kayo. Nandito yan kaya. Hubag kayo. Kayo, wow, kahubag. Labo mo ka na yun. Yun na, kadiot ha, kay itak ka na ni. Labo mo na kita. Wow. Kung dire pa ka nga ako musulti, unsa nga tabo nga mo nga itong gabion nga, Carol. Dili unsa makapatay Dindo. Wa unsa siya mapreso. Si Toto unta yun ang angay mapreso, dili si Dindo. Ma, happy kay ko nga nakita ming papa Dindo. Ug ako siyang nagakos, ma. Sorry kay ma, ha. Gusto lang ko nga... Anak, pasalo ako nga
ko ikaw sulti bahin sa imong amahan. Ma, di man angay ikauaw nga na prisos Papa Dindo. Kay giyatakan mong gudang iyang pagkalalaki, ma. Ingon man ikaw. Buutan si Papa Dindo ni Munak. Naibaw ko, ma. O gani, usa siya sa natagan og parol sa atong presidente, ma. Tungod sa iyang kabuutan. Og matod pa ni Papa Dindo, nga sa sunod buwan, makabalik na siya din eh. Ma'am Carol, doon na kay parcel, ma'am. Ha? O say parcel nga, wa man ko mag-order. Ay, pila man na, sir? Nabayaran naman ni ma'am, Carol. Oh. Kuha ni ma'am. I-receive ko, ma'am. I-receive lang ko ini. Oh. Ma'am? Dindo? Ako ni Carol. Dindo! Ops! Oy! Oy! Kung makaya pa, hatagi ko gigsoon, ha? Masaman, ma? Happy? Ha? Happy kay kung ginagkagawas na sa prisuhan ng imong amahan, Kyle. Happy ko no, pero nagilak lagi ka. Duha ka na sa kalipay, anak. Oh! Ano maliging duha ang nagkatawa niya? Nagilak pa yun, ha? Papa Dindo? Ha? God is good all the time. Timing kayo. Karong Sabado, Mama Carol, Papa Dindo, mao na nga mong graduation. Ug gusto na ko nga kamong duha ang mosaka sa stage aron sa pagtaod sa akong medal isip magna cum laude. Yes. Congratulations, anak. Congratulations. Salamat, Carol. Salamat kayo. Bisag nagidusara ka nga nagtiman sa itong anak. Pero niya, nindot ang resulta. Salamat kayo ni mo, Carol. Ay, basta ha. Hatagi ko ninyong manghud, ha? Mayong pagminaw sa Lex Pinoy. Dako nga ko pagsalig ni Lord. Ang tanan akong gipangayo niya, iyang gigrant in perfect time. Pero, nakurat sila si Mama ug Papa kay ako man silang gipangayuan og manghod. Mao mga kasama ang kaagi ni Kyle din hining tulumanon. What's the style? Gipangayuan og manghod is style. Kini mao sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera dalit sa RMN Drama.